Wala pa gani magkasugod ang palarong pambansa at na porsyon sa rubberized track ang nadanyos. Apan, ipasalig sa Cebu City LGU nga masolusyonan kini base usab sa pasalig sa kontraktor sa proyekto. Ano yung report? Hapsay na kahit tanawon ang track oval sulod sa Cebu City Sports Center diin kuwang na lang ang mga atletang magtigi sa palarong pambansa. Apan konsuheron sa duol, adunay ng lupyak ug ng liki nga rubber sa track oval nga mao'y nag-viral usab karon sa social media. Gipasabot ni Acting Mayor Garcia nga ang nakaingon sa rubber damage mao ang natagak nga kagamitan sa pagtukod sa entablado ug ang mga ligid sa sakinan nga nanghakot sa mga materialis. Ugma na gyud buksan ang palarong pambansa 2024 gipasalig sa LGU sa Dakbayan Sugbo nga mahinayon ang kalihukan especially diri sa Cebu City Sports Center bisan pa man og dunay nakitang problema sa rubberized track oval. Is already being repaired. Okay? And that is the promise of the contractor that he will finish it by today. Kay ugma kuha na ba yata ugma? Opening na ba yun sa atong opening ceremonies, the President and the Vice President will be here. Samtang gipahigayon usab niadto sa Sabado ang seremonyal nga pagtugyan sa mga yawi sa Cebu City LGU ngadto sa mga opisyal sa DepEd sa mga rehiyon ug ang paghatag usab og regalo sa mga delegado ngadto sa Cebu City LGU. As they exemplify the values of perseverance, sacrifice, and dedication in their respective disciplines. We are here for unity. We are here to solidify what we are aspiring for our young athletes. Sa pikas bahin gipahibaw sa kadaguan sa City Health nga adunay duha ka mga atleta nagpositibo sa dengue nga na-admit sa Cebu City Medical Center. Posibleng daan na kini sa wa pa mogikan sa ilang dapit nataptan sa sakit. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.